Good morning mga idol. Good morning mga kaburukdoy. Uy, bantay. Ay, dungo, madam. Wala mo ko ni dungo. Siya mo Dungo dahil. Ano nang galit ko? Mga kaburukdoy, ulat na sad migbas mga kaburukdoy. Sakay migbas, bus number 104 going to 22nd Street train station. Laag mi karon mga kaburukdoy adto miog Stanley Park. Sunflower. Unang schedule sa bus mga kaburukdoy. Four minutes walk ang bus stop mga kaburukdoy from boarding house. So convenient lang yun kaayo. Walang po ni advantage dere sa Vancouver or BC. Actually wala man ko sa Vancouver, na ako sa New Westminster, pero in Vancouver area or BC area convenient kayo ang mga kaburukdoy ang transportation. Daghan kay bus, SkyTrain, Canada Line until 1 AM. After 1 AM mga kaburukdoy naanay I think every hour interval night bus. So convenient lang yun kaayo. Dakong advantage. Nami sa bus mga kaburukdoy. Mga kaburukdoy, kulat na sad migbas paingo Stanley Park mga kaburukdoy. Diha may gikan mga kaburukdoy oh. Science World train station. Tapos karon nami sa bay number 2, Kingsway to Stanley Park. Ayang palibot. Gamit kayo ang Google Map mga kaburukdoy. Naka-hook up na siya, naka-link na siya sa transportation system diri sa Canada. Especially diri sa BC mga kaburukdoy. So okay ra kayo. Mga kaburukdoy, naog nami sa bus. Stanley Park. Okay na. Saan sana?
Enjoy the view mga kaburukdoy. Yan ako mo sa lips. Mura bitaw, abi na ako. Ang mga kaburukdoy. Shades na kay init. Init na. Ay. Stanley Park.